What up? What up guys? This is Calvin Roy on your screen, and today, bago na ako tog-isipan nga intro. So bago na punta nga intro, kay murag corny kayo tong so anang ganap nyo dyan. Corny kayo. So guys, for today's video, I will be checking out my old Facebook photos. I will be reacting to my old Facebook photos. So without further ado, let's get started. So na ako itulo ka accounts. Kaning isa Calvin Roy, ang isa Calvin Roy Johnson, ang isa kay Master Calvin Roy. Actually, just me. So muuna ta sa diri sa Master Calvin Roy kung naatay makita nga photos nga the Mac. Wait. Oh my god. Oh my god. So kani siya nga picture. Mo nitong time nga gwapo ko sa sarili kanang guskang gwapo ko sa sarili kanang sabay na kayo sa uso. Umuro jud panod mo. Bisking makita ninyo ning diri nga part kani diri nga area. Simple sa kodro. Masyag ka nang medyo gamay ba? Nipis. Oh my god, unsan ni? Kadama ka ni, uy! Uy, grabe! Uy, murukog bayot, oh my god, oh! Oh my god, kamo! Oh my god, guys! Kaniya picture mo, naka-remember ko mo nito sa una katong uso pagudang ka ng mga Pinoy style nga kanang mga nana. Kanang mga ngana. Nakoy picture ato nga gi-post. Pero ambot lang kung makita na to dari Oh my god. At least na isa ka like. Oh, list nga kay kugnaw. So, ang kanay siya nga picture kay mao nitong naami sa Mount Apo. Actually mao ni siya ang sa peak mismo. And kuan unsa tawag gani? Diri nag-camping mi diri kaya lang camping man jud lain kay tukod kag imong sariling balay dira. So diri mo ni siya ang pinaka the best na akong experience sa akong life. Man na-conquer na ko ang highest tallest mountain diri sa Philippines, which is ang Mount Apo. And big accomplishment jud kayo na ako siya. Puros naman ni Mount Apo Okay, darang next guys. Amot lang, dili ko jijihan sa akong naong pero alam mo, tisoy ko tanawon dre, murag normal kid. Pero ang pantalon sa gyud. Diyos mio. Ngani dyan yung mga pantalon basta sa una basta bata pa ka, basta murag wala pa kayo kay kanang murag dili pa kayo ka-aware sa kung unsa ang fashion, kung unsa ang mga uso-uso karon no. Di ba karon uso naman mga skinny nga na murag ginagmay nga kanang mga cut out. So kaning next nga picture kay naami ani sa kanang murag nami sa isa ka resort ani. And guwapo. Ambot kung unsa tawagan ni diri ang lugar. Pero lingaw ni siya kauban akong family ani, and klaro pa kaya akong taba, champion jud ko. Actually, dili ko tabaon sa una. Antud karon, dili ko tabaon. Pero dira ko mo action o taba basta summer. Kay di ba pag ting eskwela grabe ka mag-ipon, grabe ipon, pero pag summer dira na magwalwal tanan. Mao nang di na to maiwasan. Ambot lang naabot ni dire. So kani nga picture ako ani siyang tito. Lahiag na nga ni sa kong tito. Grabe yung kapayat sa kong tito ba? Ha. Dagag nagaingon nga kanang kanawng daw may kamo na judge kung kanawng may. Pero muto ko nga parehas may batasan. Kanang murag sigirag yaga usay sigirag binuang. Oh my god. Lainan na luspara na kog naongoy murag pachud ko gapang lugod aning mga panahon na ba? Bro, puno pa kiniglibag akong mga singit-singitan Krapiyag. No, chubby chicks po kayo. Wala dili pa formado ang dre ba? Dili pa formado ang dre. Karon kay my god, the jawline.
Kasi ganahan dyan ko sa akong jawline, pero ako ganahan sa akong mga bugas. Oh, di ba? Astig kayo. Astig kayo. Nakaingon pag, naka-caption pa jug chuy na ko. Tapos, mo ni, actually, ganahan jud sa mga wala pa kabalo no, sa mga dili pa kayo kaila sa kuha, addict ko og Naruto. Addict jud kayo og Naruto and I love Naruto since bata ko. Mo nang kani kana oh. Ako na siyang album. Daga na sila, Deidara, sila Rockly, may Tugay, sila Neji, oh. Ganahan jud kayo ko sa ila, like as in. So, that's enough sa ako ang first account na Master Kelvin Roy. So, let's proceed sa isa na second account, which is ang Kelvin Roy Johnson. Actually, wala na ko'y access aning duha na akong ka-account. Ang main account lang ginawa kaning Kelvin Roy. Blurry jud siya nga picture. And kani siya nga time, ako kung yung nag-anak mong kuan eh. Kani siya, ganahan man good ko kang Spider-Man sa una man nung maganaan ako. Hala, isara gid ang album na ako di ay. Isara gid ang mga album kaning account. So wala man day kayo ina-adere. So let's proceed sa ako ang main account. Okay. So nakakita na ako pictures no. So kaning first na picture na nakita na ko pinaka below sa mobile uploads na akong album. My God, mao ni ang pinaka wala dili siya cringy para sa ko pero malainan ko sa ako ang mga styles of pictures sa una. Like sa makita ninyo, grabe kayo ka pati ang lips pati ang lips nga, oh my God, lain good. Grabe gid akong barkada ba, ha? Aprilin, Piang, daghan gid kay kag mga likes. Ikaw lang jud liker na ako sa una. Oh, napa ni mo ingani nga edits. Uso pa ni hantod karon. Ma-remember na ko sa una, sige ko gingani kana mga pizza, mga picnic, kana mga ingana nga edits, tapos daghan kay mga borders, tapos oh my God. Kapoy kay magsi murag edit is left jud kayo sa una. Oh. My God, ang akong naong ano ni. So kani siya nga time makarecall ko mo ni ang kanang retirement nagyud sa ako ang lola. And may Audrey medyo ni arang-arang na ako ang fashion pro kung naong murag niluod na akong naong. Nirang-arang na ako ang mga pantalo na ginagamit, akong shoes na ginagamit. Arang-arang na. Pero nga ako mga putang inang naong na niyo. My God! Ka-remember ko sa una, manugo po ko sa kong igagaw. Ingnan ako nga, uy, picture ko be, ngani na. Tapos dapat, gwapo ang ko na, dapat ingana ha. Dagan ko request sa una niya, ako ang style lang kayo ng mga emote kayo kamukha ng mga Diyos mayo, kadamak ba na ako? Sama ni. Kani siya nga picture na maka-remember jud ko nga. Mao ni siya ang post celebration mo sa ni Lola iyahang retirement. And abot kung retirement or birthday, murag nga na. Basta nga ko ang birthday. Oh my God, basta akong my God. Ang ma-remember na ko ani nagsayo kung teach me how to doggy. Tapos anak ko sa akong igagaw, picture ko. Kanang gwapo ha. Wala dyan ako siya gisayaw. Kumbaga, ako lang gid siyang gi-post lang. Anak lang dyan ko. Kaya syempre, ano ba na? Diba? Anak na, diba? So, ako, nag-anak lang dyan. Oh my God, kaluod. Okay, kanay guys. This photo kay ko ani og elementary, ni graduate ko ani elementary. To be honest, I thought na nga okay na akong naong katong grade 6 ko. Pero to be honest, lang akong naong oh my God, so disappointing. Well, anyways, next picture kani, mo ni siya tong grade 7 ako ani, UM na ko ani. And maka-remember ko nga bulay og kay mi sa una. Like kami nga magbarkada kay naay events sa school, pero nag decide mi nga magstay lang sa room kay para mag picture
Tapos ang... Uy, Diyos me, yun sa maning sapatos. Nakasibilyan niya, nag-school shoes. Binuang ang style. Napang pakpak na pagyud ni. Kigul man yung style sa ano. To be honest guys, dili ko singkiton. I mean, singkiton ko, pero wala ko ilahi nga ka ng mga Koreano, Japanese, or Chinese. Wala. Or I don't know, basin wala lang ko kabalo. Grade 7 pa lang niya, JJ na. Unsa na lang kaya kung moabot ko og college, then mag-react ko ani nga video, which is JJ pa siguro ko ani nga nang dili. Or dili naman nata. Niabot ko sa point nga naging murag patisoy gyud. So hala, dili jud ko taas og hair, dili ko kanang pasaka og hair, papaba jud akong hair. And ang gibuhat na ko ani naglak murag akong gibutangag daghan kaayo nga kledo ang akong buhok para ingani lang ang saka. Pero tisoy ba ya? Tisoy gid ba ya? Murag mas tisoy pa ko sa una kanto to. Wala ko ha, I'm sorry na lang ha kung magtanaw kung mga igagawa ni and masuko sila. I-appeal lang ginawa kay murag maganahan ko. Ambot, kuanis akong lola ni kaning lola? Lolo. Kalimot ko. Basta lubong ni siya. Tapos after sa hilak-hilak naglipay-lipay mi, nagpicture-picture mi. Tapos ingani ang nahitabo. Kay lola. Sa ko ang lola ni. Tapos ako ang nagpicture-picture mi. Tapos akong gipang screenshot ang mga epic na faces. Nagulan ako lang makita nga JJ. So siguro mo lang siguro to. Mo lang to makita nga video, nga pictures. Mo lang to. Wala na feeling na na pang delete na ako ang uban. Daghan jud kay ko mga pictures nga JJ sa una. And siguro na kuha lang na ako nga i-delete kay sobraan kaulaw. Pero nadyo uban nga na bilin. So that's it guys for today's video. If you like this video, make sure to give it a big thumbs up, a massive thumbs up. And don't forget to subscribe, guys. If you subscribe to my channel, you will pass all your exams. You will pass all of your exams. And any other exams, you will pass all of it. And if you will subscribe to my channel, guys, you will have a brighter future. Nakasalalay ang iyong future sa pag-subscribe sa aking channel. So guys, comment down at anything below, any thoughts or any comments na or any suggestions na masuggest ninyo nga buhaton ako o next time or on my next video. And guys, I wanna say sorry for the low quality video of my camera. Actually, I'm using this is my vlogging camera, Lumix Panasonic DMC LX5, and it has only 10.1 megapixel. It's only a 10.1 megapixel camera, and pero makasupport siya og 1080p. Mo nang ginaingon ako nga please to watch in HD para medyo okay ang quality kay if namo sa 144p or 3 na p 460p mga ana feeling na ko lain siya tanon. Pero guys, thank you so much for 100 subscribers. Thank you guys so much. I've appreciated your supports and I hope na mas padayon pa ang supports na mga tag ninyo. And yeah, I hope you guys enjoyed this video. This is Calvin Roy once again reminding you all to subscribe to pass your exams. Peace. Oh, 'cause I need you to jump